May bisita ang Kalambuan Online News sa Barangay Suawan aron sa pagsuta og unsa na ang mga kabag-uhan sa maong barangay human sa pipila ka mga tuig nga kini nakadawat og pondo ug mga nagkalinlaing proyekto gikan sa atong halangdong Congressman Isidro Ungab. Ang Barangay Suawan adunay 5,341 ka mga populasyon ug nagataas pa kini sa 3.26% kada 5 ka tuig. Og mao kini ang ginapangandaman sa atong mga lider, labi na sa atong barangay kapitan, aron mahatagan ug maayong pagtagad ang maong mga residente. Ubay-ubay gini kuan ni Congressman dire. Project ni Congressman. Unang-una sa ako alang ng paglingkod, walay labot sa akong misis, Barangay Hall. Barangay Hall. Tapos naay concreting nag-una adto 5 million. Gisundan na pud siya og 25 million. Gisundan na pud og 100. Dala na bridge to siya padung og Sitio Unapan. O mga eskwelahan. Nagyod daghan kay mga sa high school o elementary ang natukod nga eskwelahan. Lumikan sa iyang paglingkod, magpabilin yun may kang Congressman Ungab yun. Mintras kami pa ang naglingkod. Ang Barangay Suawan nailhan kini as Barangay Tuli kaniadto ug sa karon nahimo na kining Barangay Suawan. Dali lang ang panahon daw sa kaniadto lisod kaayo bisitahon ang kaning nga barangay tungod sa kalisod sa mga dalan. Apan sa karon atong makita, atong matumban ang gipanindot o gisemento nga mga kalsada o gilig-on nga mga tulay. Ang dakong tumong sa atong congressman mao ang pagsumpay sa mga barangay ngadto sa laing barangay sama na lang sa atong makita ang nagapadayon sa pagtrabaho o ginatrabaho nga dalan paingon sa Barangay Salaysay gikan dinhi sa Purok Unapan, Barangay Suawan ngadto sa Purok Bala, Masawang sa Barangay Salaysay. Ang Barangay Suawan kanhing kuta sa mga rebelde, nahimong training ground sa mga taong wala nakauyon sa pagdumala sa atong panggamhanan apan lahi na kini karon. Natukuran na kini og mga tulunghan aron mahatagan og maayong kaugmaon ang mga kabataan. Daghan ang kalambuan dinhi sa Barangay Suawan nga sa kaniadto usa ka pangandoy lang pero sa karon nahimong realidad. Sama na lang sa flood control projects, tulay ug mga covered court aron mahimong hapsay ang pamuyo sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Barangay Suawan. Atong makita, atong magunitan, ug atong madungog ug atong matamakan ang mga proyektong nakatabang ug nakapabag-o sa kinabuhi sa kadaghanan. Mao kini ang atong Barangay Suawan. Pasalamat gyud dako kang Congressman yun. Sinuod lang yun. Labing pasalamat gyud namo kang Congressman gikan sa paglingkod sa akong misis hantod sa ako na. Nga wala gyud mi niya pakyasa sa among mga hanyo.